infrastructure projects sa maniining Municipal Amphitheater giturn over ni Governor Roque karong adlaw dinhi sa Don Carlos, Bukidnon. Gitugyan ni Governor Rogelio Neil P. Roque ang mga nagunang infrastructure project sa lungsod sa Don Carlos, Bukidnon sa gipahigayong turnover and acceptance ceremony Agosto 15, 2025. So, wapo kayo nga lugar, wapo nga stage, and then as a cultural center, magsayaw-sayaw diri, miss diri, kung saan na mga activities, no, na buhaton diri. So, congratulations sa atong lungsod sa Don Carlos, sa atong barangay, sa paghuman po sa completion of multipurpose building dito sa barangay Mauswakon. So, salamat sa inyo, amping mo tanan pirme, o God bless sa Don Carlos. Ayos, Don Carlos! Sa pagpasayon sa Provincial Engineer's Office, hingpit nang natapos ang katukuran sa Municipal Plaza with Stage Phase 5 nga gipondohan og 19,990,373 pesos and 91 centavos samtang 2,398,328 pesos and 77 centavos para sa pagkumpleto sa multipurpose building sa Barangay Mauswagon. Mga kaigsunan, atong pasalamatan ang atong halangdong Gobernador Onel Roque, mga kaigsunan, sa iyang paghatag og dakong pondo ug aron kining atong multipurpose matukod ug makahatag og dakong kalambuan sa atong lungsod sa Don Carlos. Ang nanganlang mga kantidad gikuha gikan sa 20% Development Fund. Usa sa gitutukan sa administrasyon ni Governor Roque ang opportunity-driven infrastructure nga naglakip sa pagtukod ug pag-upgrade sa mga dalan, tulay ug mga pasilidad alang sa publiko diha sa paningkamot nga makapalambo sa koneksyon, pagsuporta sa mga kalihukan sa ekonomiya ug paghatag sa mahinungdanong serbisyo ngadto sa katawhan. Mga kaigsunan, karong hapuna, mauman ang pag-turnover sa mga proyekto sa atong pinalanggang gobernador. Ang amo diha sa probinsya nga unta ampingan nato ug unsa man ang proyekto nga gihatag kanato gikan sa probinsya ngadto sa lungsod sa Don Carlos. Kadalanan man, covered court man, labi na gyud ang atong school buildings.